Kini akong problema, kini akong bana kay sobra ka mapahitason ba. Grabe kay manulti, unya may pagkahambugiro sad. Huwag gigipili bisag kinsa pa nang ikaatubang. O kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Stupid Cupid, you're a real man guy. I'd like to clip your wings so you can't fly. I'm in love and it's a crying shame. I know that you are the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Ay, Ako isusulong, oy. Wa man nimo andama. Asa na mga mahalo na kung kasinina dire? Ay, nagmata naman ng haring gangis. Ang hari sa mga but-buton o mata pubring binuhat. Ay, ano bang na-inlove mo ka ni karahong dako eh? Dili. Lagi ka niyot, nana! At tuon sa ito na ako eh, lain na butong tawhan nagmagyaw-yaw kay murag maupay at tibuok barangay. Ngano? Siya no ubod? Ubod ka. Ay, ubod. Sorry. Are. Asa man ako sul ubon, bawo biya kang trabaho nako. Naara magudya mo mga sinina, good as aparador? Di ba ginanti ka nga kung maligo na gani, ang dami daan akong sinina nga ako sul ubon. Ay, pila naman ito'y pagkuha na sa aparador, uy. Ha? Papila na pagkuha na sa aparador. Wa ka makasabot usipo nga andama. God damn it. Wa ka sabot usipo nga andama. In English na prepare. Hindi na magudtanan, good. Ang imo na lang pagkuha diya sa aparador. Huwag mo kay bawa sa imo sulubon. My goodness. Saan na, oy, kay pulos ka na mga mahalon akong sinina, oy. Pulos ka na mga branded. Usam ka, oy. Pantay, bitag magyaw-yaw ka kung sa'yo akong andamon, ha? Sa damagan. Don't talk to me like that. Sige na. Ay napalabig yaw-yaw diya kay maukay na sa atibok barangay. Dako ra ba kay kagtingo kung magyaw-yaw ka. Ay, sa sunod gani ba ka na kinahanglan andam na tanan akong mga gamit ba. Gikan sa mga mahalon ko media, sa mahalon akong brief, ato na sa mahalon akong sinina. Is that clear? Mahinay kan ko ganit ni Ron. Igo manggid ni swalok na ko ni tawhana ba. O may gisulti ka bile. Wa siya no ay. Sige na kaon na dito. Giandam ko na tong lamisa. Unsa may sudan imong giandam? Pagpili lang. Okay. Unsa ko ni? Maro na to sudan sa yung yung pagpili, yung pagpili. Unsa may piliyon ako ini nga buwad naman niyo. Unsa taon niyo ay? Dili, buwad naman ni. Mao gani pagpili diha mukaon ka ba o dili? Goodness, pagkakidot! Ba! Ingon anak kahambugiro ang akong bana, bisag pordoy magpakadato gyud kada sulti na agi ng po nga mahalon. Has kang pa itatawhana oy. Unya, Ikaw ba, wadyo ka magsulti ng kudaan nga ano din sudan, buwad din nabilin. gisultihan ta ka siya no, pero maghiskot na gani kog pangumpra mo, kistom din ang naong nimo. Kasi pa may ganahan nga mangumpra na. Bisan na musulti ta ka. Sabad hay. Oh, yapit daw! Pizza tayo, pre! Presyo daw! Uy, pre! Pre, kamo din na, pre! Pizza tayo! Ameri, oy, naunsa! Tagay, pre! Pre mo daw, tagay, presyo, no? Tagay sa... Tagay sa prangka, painit ko gamay ba? Tagay, Siya to sa Pre, kana, pre. Actually ba, na ako itong bungan nga appointment, pre. Ha, apit, bib? Oh, makita mi si congressman sa iyang office. Ah. Ay, actually, God, doon na mi project nga umabot ba. O mo na among i-discuss ron. Siya to sa, pre. Para painit ba? Siya to sa. Salamat, pre. Okay. Sumsumat! Hard ni pre. Oh, magsulti, pre. Actually, good, pre, ipaundang ko sa akong doktor og kanang inom anang hard, pre. Kay dunay ko ba problem ang akong liver ba. So, that's why nga beer gyud ako imnon, pre. Papalit ang beer, pre. Ayun na. Ganahan ka kag beer, pre. Isat naman ko. Okay na to. Kamo unsa man punan ninyo? Politis, day. Politis lang mahalong Ginoo, day. Noon sa kadya siya no. Ay, alam, pre. Para kumpra ni kwartaha oy. Okay. Ayaw na lang tadugan ng manin mo da sa pitaka. Ako lang matag. Okay. Igo na tingali ning usak libo, pre. Ha? Pasensya na, pre. Magkukulayang sinsiyo, pre. Agmatahalan sana ninyo, ha? Okay na, pre. Oy, ayaw naman yun sa kalibo, ha? Ihatod ninyo pare sa ano, oy. Ihatod nyo sa kinapasakyan ninyo. Ayaw na, pre. Ihatod lang, pre. Ayun pa hagoy no unsa biya mo. Actually god kanang mag-taxi gid ko or kay malit man sa appointment na mo. So Sige, pre. Kami lang bahala rin, pre. Kami lang bahala rin, sir. Wala yung problema. Salamat kayo, pre.
Pati, magkusulti na ka mo yun, bahala na, ha? Sige. Oh. Ah, murag- Salamat. murag- Okay, okay, okay. Kami lang bahala kay murag nag-uol makakatag gani. Away, away! Sige, sige. I love you, my love, sweet. Aray, aray na mi, ha? Sige, sige. Una ko ninyo. Sige Salamat, po. salamat, Sige po, Gabriel. Sano. Salamat, Salamat Gabriel. kayo. Salamat. Oh, magtaksi man kahata. Wa man lagi to nimo paraha tong taksi kani Agi. Wa man to isuod. Ay, mag-jeep na ta, oy. Ingon ka magtaksi ta. Sabi nga, ito, ipriti. Huwag mo kwarta diri. Mao na diha, subram kong hambogod. Sige, panghambog pa. Bahalhal ka lang siya no. Sobra gyud kaayo kahambugiro ning akong bana. Bahalag way mahabili niya basta kay makapanghambog lang sa siyang mga amigo nga kwartahan siya. Unya, mao na ni resulta sa imong kahambugiro siya no. Awa, nagunsa na ta. So, magkaiday kay nga, ano, unsa balita, day? Awa ka kay bawg na unsa na ta. Ha? Hoy sa una magkaunta di gyud na mawang baboy nato. Mo lang na high blood ka. Adi ko high blood, ikaw ay high blood. Ang di ko ma-high blood nga buwan man pirmi ato sudan. Ang og dili buwad nga di man ka muka og utan. Mao na lang gyud ay maabot sa imong sweldo, utan. Unsaon imong mga amigo, grabe man kay kamugastong hanggawa ka. Unya, buwan na yung pakaon ako. Ang og dili. Kung magbaboy ta, kaabot ka nag usak semana na imong sweldo. Dili siya nooy, ug magbaboy ta wa na, sunod semana nga na ta. Hay, wa na tay masuwa pa. Ay, naonsa biya ka, naonsa. Ikaw padaan ako sa budget. Budget na. Kay gi-budget man bitaw na. Munya nga nang reklamo makagbuwad atong isuwa, ha? Asa naman ang imong pagpahambugero kung musulti kag pulos mahalon imong gipagkaon? Magpapalit kag sabon bahalon, hilasa gid mo oy. Ay, naunsa biya ka, oy. Bahala ka na siya nuha ka, agwantahan ang buwa diha. Hay! Ay unsa bago di ay Violi. Abi ko pag maayo ang imong pagkabutang. Sa una maayo karon dili na. Unsaon nakaba naman kog maayo untag trabaho, dakog sweldo. Grabe man sa budag hambog. Mao ba? Awaron igawas adto. Kakita kag unsay hambog adto. Day! Nara ay nigawas na. Marating nga nagkaligo. Day, asa naman akong mahalong medyas, day? Wala naman dire. Ang unsa? Ang akong mahalong medyas ba? Na, kadungo ka ma? Iya ko nung mahalong midyas. Nangita siya siyang mahalong midyas kabusluton. Unsa go di ay. Ay, Ay. nay, mao ni ay. Mao ni yang mahalong midyas nay kita ka. Dako na kaig mata, nay. Nay. Ginoo ko. Wa man na nimo palitig bag-ong medyas oy. Ma, maglisod naman gani migpalit og sudan namo. Siguroon ko na gani yang midyas, ha? Ay naunsa baya taon mo oy. Wa pa gani mo'y anak naglisod na mo. Unsa na kagduna na mo'y anak. Di man yung maglisod, magud kundi pala unta na hambugirong kanahan. Manghambog man yung dako siyag sweldo. Oh, dako man siyag sweldo. Unyang iya mga gamit, pulos pa na mga mahalon ma. Nay. Dili na ni maayo Violi. Istoryahin na ninyo. Nakapila na ko nakikistorya anak niya ma ipalapos nagspikas dunggan anang kanahan. Bebe, ako'y makiistorya anak be. Pari ah. Oy, ma! Nari ka? Ay, kano ba ko kibaw na? Ma, may nasuroy ka din. Mahalon akong bay. Unsay mahalon? Unsa may nakamahal aning bahay nimo, kwan, siya no? Ay, pulos mong ni mga mahalon. Daan na lang. Unsay mahalon? Bisa karaan ba ning bayan ma, pero mahalon ang gyapon ni. Oy, noon. Ilom dia siya no, oy. Oh. Tarong ako nun ang imong kinabuhi, be. Ang imong pamilya mo yunahunaa, ayaw ang imong mga barkada. Minyo na ka, barkada lang gihapoy imong yunahuna. Bakit sa magiging inguni mo nga maunay ako ginahuna oy naon sa maglibog mo lang tanin ninyo? Nganong maglibog man ka? Ang agma, si Bewley. Inon ta nga watay unahuna. Kunya karon ikaw sad miingon ka nga barkada ri akong ginahuna. Asa mo gitinuod ani? Ay, nakabungot baya nimo, siya no. Ako naman yung gibantayan. Ang inyong kagulingon ang bantay, ayaw ko. Oy, hanggaw. Wa ka na mo bantay eh. Nakita lang namo nga, kuan, imong gibuhat. Nakita namo ang imong gibuhat. Di na maayo. Unya, unsa may ako gibuhat, dili nga di maayo, be, unsa man. Sumaunsa. Ha, tiguang naman ka. Be. Ay, personal mo lang inyo, ma. Unsa mo na. Darungan ng imong kinabuhi siya, no? Mintas wa pa mo'y mga anak pagtigom-tigom.
Kay basig uwa ka di ay pundo niya, kuan na ay mga problema. Ay basig magpanawag kag mamang buanga ka ha. Wa na rabas papa nimo. Mama sa duoy. Oh, don't you worry, ma. Everything is under control. Bitaw, bantay Subscribe bitaw. to Dramaturgo. Bile! Bile! Ma! Marikara! Ano man, ma? Kanibang bana nimong uplok. Na-oplok na sa duoy. Dagdaog naman yung inyo, ma, oy. Wa ko magdaog-daog nimo oy hanggawa ka. Ang ako nga tarungan ang kinabuhi nimo. Minyo na ka. Abi na kung nausap na kambuanga ka, kaya na minyo na ka. Bisamot naman ni noon. Ay, kabala ka ba? One day. Nga no magwande. Sunod, si Kandi, ma. Kahanggaw gid nimo oy. Kasi isulti ni mo na ako, ma. Kanibang bana nimo. Di gani ni magtarong. Biyae. Ma, sa ko di, ma. Mura mo kag dili na hantaw na ako, eh. Wa ko'y anak uplok. Kung sa pagtarong anak kinabuhi nimo, kung dili ka gustong dili ta nakailong nga akong anak. Nang? Isa? Bisag unsaon na, ma. Yabagi na siya bisag unsaon pa na ni sulti. Noon sa mga taon ka day, oy. Basta ha, ikaw ba? Di gani ka magtarong, magpadayon pag gani ka ng imong kahambugiros imong mga barkada, ay nagyud pagdahom nga may asawa ka pag ulion. Day. Bisag gisultian na sa kong ugangan ng akong bana, wa gyud paminawa, murag gipalapos las pikas dunggan, kay usa ka adlaw ana. Pre, pre. Mga pare. Pre. Pasensya naman ang handa na ko, ha. Pulo sa gyud taon ni pinalit. Saon nga tapulan magay akong asawa nga muluto gud. Mao nga nagpapalit lang ako mga mahalong litson bili ba? Ang usaw. Ang upa pa mga mahalong sudan eh. Murag daghan yung kagwaward, pre, sa nila. Bitaw, pre. Pulot yung mga malo ni mong ipanganda mo. Ay, pura buyag ay. Natural gyud na. Kamu na gud na. Kaya, pre, nga itong mamam taon, mamam. Pre. Way problema ng mama mo, dangkad. Drunkard! Ay, sabay gusto niyo ha. Tukan, pre. Ay, ikaw pabina. Dinod. Isasayad gusto nimo? Mahalon? Mga red wine nga, mahalon nimo gusto? Nari ka na, pre. Aw na, O, magpalit ta. Samot bilib na mo ni mo, pre. Ano ba, mga pare? Bilib mo. Ako pa. Birthday ko rin ako. Mahalo, yun na ka-birthday ko ni mo. Dini, oy, kasama ko dini. Oy, day. Day, pre. Day, ako misis nga mahalon, pre. Mahalon. Ay, mahalon. Ay, kung gapila na imong kabuang diha, ha? Unsa ni siya, no? Hoy, siya no unsan eh. Kanang, dali. Ari ta gari magsulti sa sud kay naku isultin niyo. Dali mo gari, ma. Day, Biuli. Pre. Diyan to sa mo, ha? Maon lang sabi, maon mo. Akala mo na, habab mo. Makan. Unsa ni siya no? Ma, kanang, kailan mo sapa, ma, ha? Kay, nagtuo mo gunang ako mga barkada nga, birthday ron ako. Unsa? Sa pagtuon ni mo ron siya no, kalag-kalag ron? Inayan ang tingog ninyo. Hoy, siya no, ay nagbuangan ng mga tao eh. Ang uban ana, may baw na sila nga ang imong birthday sa adlaw minatay pa. Oh. Papulian na sila ha, papaulian na. Kung dili ka gustong mauwawan ka buanga ka. Bida sa ni mo, eh. Di mo ko mo sakay. Pre, asa, mga pre. Asa mag-order na kong usa ka litsong baboy? Ano pa man ninyo deliver? Ganiha rin ipag-utom akong mga bisita. Nag-order kag usa ka lechon baboy siya, no? Hoy, siya no, maupaw ka dito ng buhok ni murong buanga kag larutan ka na mong biyole. Ay, unsa pa man ang orasan ninyo ato, doy? Unya, bumuli na akong kabisita? Naunsa? Kabidalit si kundensada ninyo, eh. Tagahan mo 20 minutos, ha? Di pa na maabot dire. Dili ko na bayaran. Bahala na mo. Siya no, Pre, nag-order eh, kaya ginasal, pre. Oy, birthday ko na ito na unsa. Palit pa taglitson, Bili Billy. na pag-iinastal. Bisa dili itong birthday, palit pa kita. Ako na nung birthday, ang dili na ko palitan. Abot ito rin nasal, pre. Ako, tagalan, pre, eh. Bidang tagalan ako. Basta di ron mo abot so sa 20 minutos.
Dahil na ito na ko bayaran. Sayang kayo, pre. Sige lang, ano na pabuto, pre, kay parehas mista na rin gusto po may mukhaon na ng litson baboy, pre. Bisa gabi, pre, mabot, pre. Ang muna na po, huwat to na, pre, huwat to na mo. Pabuto na to. Hoy, pamauli mo. Way lechon nga mo abot. Oh, ba? Sige, Ayaw mo pa da sambog ang tawhana. Oy, hay, nagkaliso naman gani nagpalit og sudan nga lutong daan. pre, usa ko ni, pre. Panguli mo. Kay di na niya birthday ron. Unya pa sa adlaws minatay ang birthday ana. Ah, Panguli sa mo ay, mentras wa pa mo makapangaon diha. Para amo ng panihapon ang nasin yung atubangan. Sudan na mos panihapon, mong pamauli mo. pagkakidor! Puwerteng sukuan sa kong bana nga among gibuki nga di niya birthday, hinungdan nga wa na siya mugawas-gawas sa bay, ug ang nagka-problema kay di naman siya mo trabaho kay mauwaw man sa siya mga barkada nga makitaan. Mao ni akong problema kung unsa akong buhaton ani niya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Violi. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Inday Violi, Ate Pres. Inday Violi. Kaniyang ba na lagi, bugiro kay Ate Pres. Kanabang taas kay kanang ambot. Nga ano ni siya, nga bugiro ni siya. Grabe sa kahambog, no? Limang ka, nang ibitar, bisag di pa niya birthday, nang ibitar. Nya, ingon siya, palit ko kuan, wag itay lang mahimuan palit lang ko lechon belly. Lechon belly. Giroon kay ba? Absensya na gyud mo kay kay mga uban na ya dadugay siya kay iyang gipasabuti ang giliganan, tawag iyang mga barkada sa iya ko pare, pre, asa ka pre siya. Utsa mo, dosa man nyo ipa-deliver ng inasal. Tas kapuya tawahan natin, pre. Hambog yun, no? Hambog. Grabe, piso hambog. Bam, wa tayo mabasa diya. Basahi sa Regonis ko bam, siya no, bam. Pero di yun maayo ni habam. Asa na to basa ng kanang di ililiver ang inasal. Unsay iyang pangutana Goliath? Siya, unsa man mo, di deliver ang inasal? Asa man na? Di. Hindi, ang iya ko, no? Ang iya kitong... Pangutahan na. Sana. Ay, sa iyang asawa, portil gitaw niya suko abam. Sobras hambog. Suko kay bana, kay booking mo lang, Nobyembre 1 pa ang birthday siyang mana. Okay. Kung ari ka diri sa panultihon, Kapitulo 20, versikulo 29 ngadto sa 30. Ang garbo sa mga batanon mao ang ilang kusog. Apaan? Paminasa. Okay. Proverbs 20 verse 29. Okay. Ang garbo sa mga batanon mao ang ilang kusog. Apan ang kuruna sa mga tigulang mao ang mga uban diha sa ilang ulo. Usahay kinahanglang makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Kani may tagam na ni siya. Bitaw. Okay, sige siyang singit. Oh, ay dalay berang inasal. Nagipuking man siya siyang ugangan og siyang asawa. Way nasal. Way kuan. No? Kay usahay para sa ani karon nga giingnan siya nga pangaon mo niha kay mo ni kung hikay para sa kong birthday gi-booking sa asawa amo na sudas pa ni hapon Bitaw, tinola. kami mangaon na pamauli mo Lisod sa kayo, lisod sa kaniyang style mo. May butang. Grabe ka, hambugiro, no? Giro yun kayo. kay pananglitan lang kita'y bisita niya inot ang pamauli mo kay amo ning sudas pa ni hapon mo apil tag kauwaw oy dili kay ang tagtungod Correct. mo Oo, mauwad ka. Papuliun ka kay... amo ning panihapon. Kala... Kung mauwaw Kay abuan ni ka, para sa kaon na mo. kung mauwaw ang tagbahay ikaw bisita mauwaw sa kay nga mauli ka nga mo talikod ka nga Natural, uy, mauwaw ko, gihinginlan ka. Katog yung bana niya mo'y angan duklon. Tinood na. No, di ba? Di yun ba yun ang badahay nana. Kay lisod kay Ate Pres. O ginana Ate Pres, sige siya panglambog. Pero may gini siya makagastos yung mga barkada. Kaya magiro man. Na may talagig daghan siyang kwarta. O niya, katunihatag siya og kwarta kay para ikbangkas ni mga barkada. Naglakaw naman ako sila pa uli. Mao lagi, mag-taxi ko brad. Kaya na ako kung naarba may meeting si Congressman. Yeah, sorry kay, kamulay bahala niya sa Klibo.
Gabaklay. Nagbaklay pa uli. Nagbaklay ko yung siyang asawa. Siya, nagbaklay na lagi siya. Silang duha, Ate Pres. So ang sinder niya natugulat nga si Ma'am Gili. Amang Viuli kanang naang ayaw lang yun hununga ang imong pagbadlong o pagpahimangno sa imong bana tungod kay dili man nga ingon nga imong mama ra mauwawan ug ikaw nga asawa mauwawan ang inyong tibuok pamilya maduhig. Tinood na. Oh, kanang na ang badlunga lang gyud na siya pirme nga dili niya pasobraan bro lahap na kay iyahang kinaiyang pagpanulti ngadto sa mga barkada kay kana bitong naipanultihon sa amo ang gulyat nga maayo lang kuno kas gawas pero sa imong pamilya wala ka Wa ka mag-atiman. wala ka atiman wala ka mauyon eh sama ra kuno na sa pumpasmigo ng pare nga nagsimba ka kada adlaw pila ka misa imong gitambungan pila ka novena pila ka rosaryuhan imong nahuman imong naong naara simbahan kada adlaw ang pangutana nakapamahaw kay imong mga bata sa inyo Correct, oo. Tinood na. nakapaniudto ka ha oh dili na sad mao kay bisan tinuod na sobra imong pag-alagad sa Ginoo ang imong pamilya imo man nabiyaan sa marani nga sige sa paghambog kunya gingnan mo bisita sa pamauli mo do kay kanang pagkaon na amuan ng panihapon. Parihapon. Uwag ayo ikaw na nagtambong tas lamisa niya mo Suray sandok na. mata niya papuliun ta. Di ba? Luya tao, no? Labi Inana, no? naglaway, labi nagpres na ako nga nalipong na kus kagutom, may papulion di ko. Bagara ba di ko gaw, ingara ba di ko pakada ako ninyo. Mo na ako. Parihapon padung ta sa drama, Ate Pres. Diba, gitaw ikaot mo binan, ikaot tawag Skyflex. Sa gutom kay kulan, nalipong ko. Okay, di into na siya? Amot lang dito Di siya. na siya, uy, nga nung nag... Murag luya mo kay siya to. May gani ba siya magkamang padong na to na? Wala ko katimo. Maulagi, diin man ka adto. Di mo gato. Be, tukan. Ambot, ang gapiyong manggugwa. Pero lain man itong gingon sa kamayng bata, Gulyat. Ano man? Press. Oh. Lain kayo. Yun sa ka. Lula, sila si mama ba, nagtanaw atong naibabayang kikaon, wala siya kahurot. Baba! Gilula ka? Gilula ka? Gilula siya. Ano lang pupunta naman nang? Salamat naman natin dito lumayon. Kura ko ang puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo.